5 years ago, lives perished and unfathomable grief overtook the hearts of the people in this place. But the divine Creator, who made everything that was destroyed, shows His deep love to His children. Beyond the sorrow, He gave a gleam of hope. 5 years later, this place is now rising as the sun rises up to bring a brand new day. Its people are now standing up and moving forward to share their strong faith amidst the storm, to reflect God's light amidst the darkness, and to testify of His great love. This is Leyte. A notable place where the longest bridge in the country is located, the San Juanico Bridge. One of the major sources of geothermal energy in the Philippines. A significant historical site where General Douglas MacArthur remarkably returned. A wonderful tourist destination showcasing crystal clear waters and white sandbars, Kalangaman Island. The city that shows the world how powerful hope is and that no tragedy can deny us to live life fully. Tacloban City, Leyte. A mesmerizing creation bestowed by God. Join us here on World.
God's greatest blessing to mankind is the Sabbath, and straight from the heart of the Leiteños, we welcome you diri lang sa Panibaya sa Kabuntagon World, Leyte. Maupay na ang mga paglaom. Alang sa kasayuran sa tanon, no? We are proud to say that we truly set foot of one of the richest provincial island of the Philippines. Mao kini ang Leyte, mga paglaom. Og kami nalipay kayo kay gahapon perti na mong laglag diri gyud mga paglaom. Dito mi sa one of the best sandbar diri sa Philippines. Mo to ang Kalanggaman Island. Salamat kay sa maabi-abihon nga pagdawat sa amo diri sa inyong dapit mga kapaglaom, no, mga Leiteños. Salamat kayo. Sakto jud ka na Tibing no gahapon mga kapaglaom. Nakaadto gid mi anang Kalanggaman Island. Kalanggaman is real mga kapaglaom. Ug usa lang akong mastorya about sa area or sa place mga kapaglaom. Majestic, di ba? Majestic in a way nga ang tubig grabe ka pagkaanindot yun, grabe ka blue, grabe ka clear. Ang sand, grabe ka white o grabe ka fine. Mga kapaglaom, gamay lang siya ang island, malibot lang nimo siya for an hour or 2 siguro, pero mabati na nimo ang pagkaanindot sa nature o ang pagkapresko sa hangin. Dili kompleto ang inyong pagbisita sa Leyte kung dili mo muadto sa Kalanggaman Island o mamalik mi diha sunod. Yes, pero na, what a wonderful to see. Yes, exactly. What a wonderful sight to see. Yes. And aduna tay mga best nga mga lamian nga pagkaon dinhi sa Leyte. Samaan ni da kini. Sa kita ni. Suman nga latik. Wow. Suman nga latik. Isay mo ha. Tuloy mo bing. Dili. Mo ni lang mga lamian diri ug unsa pa nga mga lamian diri na sila pinagul. Unya na sila muron. Then kining Queen Piña unsam ni siya da? Kining Queen Piña. Ako na sayang kining Queen Piña diri lang na siya makita sa Leyte. Isa ka klase nga pinya gagmay man apan makaon apil ang buko. Di ba ang ato magod buko, yes. Ginalahi man gud nato na buko kay gahi ba? Mo na lamian ng mga pagkaon. Makaon pag ilang buko. Yes. So, nalahian na niya sa ordinaryong pinya, gitawag man siya Queen Piña. Kaya lagi, ang ordinaryong pinya nga, ito makita sa Mindanao, ang stock. ginakuha na itong stock, kaning buko-buko, bakit gahi sa ngipon. Apan kaning Queen Piña daw. Unya, basig patilawon, tanan ni Pastor Bong unya. Yes. Okay ang pasalubong sa tuwa. Palagi. Kali, mau na ni. Mau na siya. Okay. Yes, naabot ay the best fit. Gawas ana sa mga pagkaon mga isuna, no? Usapod na ilaw ang Leyte sa ginatawag nato nga San Juanico Bridge, di ba? Yes. Makita natin sa itong mga libro at ng eskwela bata. O hopefully one of these days atong malaga nito. Kani ang San Juanico Bridge usa sa pinakataas. Kung tawagan natong pinakataas nga tulay diri sa Pilipinas. In terms of length, yeah. And kini ang nag-connect sa duha ka islands mga paglaom, no, sa Samar o sa Leyte. O atong we are looking forward nga pag-uli namo amo nang matuan jud ang San Juanico Bridge. Yes. O mga picture ta dito. And mga kapaglaom, napa jud no best of Leyte mga kapaglaom kay ang Leyte noted ni siya sa located ang world's largest electric power plants. Amazing. Plants ha plural kay nas like five major power plants nga nag-supply sa Visayas, I think. Yes, Visayas. Actually, ako jud ning gi-search, it serves 10 million household in Visayas. 10 million. It is a home, or yes, Leyte is a pride, is a home of the 5 major power plants. So okay, kayo no, wala siguro sila brownout diri. And more on Leyte, no, guys. Leyte is also gifted with not only inviting seashores but also romantic lakes. Isa sa mga lakes nga itong pakikisgutan karon ang Lake Danao, pero dili na mo na siya gisahon diri sa set tungod kay si AG sa Edge of Wonders will be talking about more of Lake Danao. Yes, and makapayon mi mga kapaglaom, it's really a wonderful stay for us mga kapaglaom, no. Makayon gid mi nga Leyte is such a beautiful, amazing province ug mas nahimo ning maanindot pinag-usab sa mga katawhan nga among naila-ila diri ug himamat namo. Busa karon mga kapaglaom atong kumustahon ang mga taga Leyte, mga kapaglaom diri sa Leyte. Kumusta mo mga kapaglaom? Maupay nga adlaw igpahuruway, usa ka malinawon ug manindot nga lugar nga napalibutan sa maayong binuhat sa atong Ginoo ang nahimutangan sa usa ka iglesia diri sa Leyte nga mao ang Seaside SDA Church kung diin gipahigayon
ang district-wide fellowship. Dugang panaini mga madasigon nga kaigsuunan ang among naabi-abi diri. Ato silang kumustahon ug ato sayron kung unsa ilang nagkalailang kalihukan aron magiyahan ang ilang Kristohanong pagtubo sa matag miyembro ug matabangan ang komunidad nga nagpalibot kanila. Ang tanan nga simbahan sa distrito sa Isabel adunay 19 ka mga simbahan ug adunay 1,700 plus active members under ni sa East Visayan Conference. Ang bago lang nahitabo ang gihimo nato nga family seminar sa Barangay Kantuhawon nga nasakop sa distrito sa Isabel nga dunay usa ka semana nahitabo. Aduna kitay mga attendees nga more or less ang 100% attendance sa couples is 100. Ang focus ani nga seminar, giunahan kini og family pero sa tungaan nimo slide siya sa doctrine. Gina-adapt ang program sa general, ikan sa conference, like for example sa IEL, ang result niini nagabuhat og mga krusada ang mga churches. And also, adunay gitawag namo og mga branch Sabbath school nga mag-start sa feeding. After the feeding, gina-separate ang adult, ang junior, o ang mga kabataan nga matawag na to lain-lain nga mga programa. After ni ana nga mahuman ang 15 days nga feeding during the Sabbath, adunay buhaton nga krusada. Aktibo usab ang mga kababayan sa maong distrito sa pagpadayon sa buhat sa Ginoo. March or April o dili gani March sa April naapod mi ikaduha nga crusade sa month of October. So sa dili pa mi maghimo ana nga crusade, naa pa mi mga himuon nga mga community service like feeding program. Maghimo mi ana, naa sad mi mga house to house visitation, maghatag mi og mga trucks before magsugod ang among women's crusade. So naa sad mi program nga ginahimo year-end nga program sa mga kababayan. Bisan usab sa ilang pagkalinghod, madasigon na nga naghius ang mga batanon alang sa pagserbisyo sa Ginoo. So ang atong batanon karon ang ilang kadasig aso-aso gyud kay di past nga tuig nakahimo mi og youth crusade nya. God bless pod kay dunay mga 11 ka mga soul nga baptized. Then human sa among pag-crusade, nag-outing kami ngadto sa lugar sa Palumpon, ngaligo kami nga dito. Then human sa ana, nakahimo kami og jail ministry and hospital ministry. Unya ang amo pong mga batanon doon na naghimo mi og mga small groups nga kada Sabado mabisita kami sa mga kaigsunan. As soldiers of Christ, let us unite and enlist in the work. Put all your skills and talents in the master's service. Let men, women, youth, and children go to the work in the name of Jesus. Magpadayon kita sa pagserbisyo sa atong Ginoo samtang kita gahulat sa iyang pagbalik. Back to you guys! Ingon na nakadasig ang atong mga kaigsunan, mga kapaglawom din sa Leyte, mga Leyteños. Yes. We hope that you will continue to grow more in Jesus. Sa laing bahin, mobisita na po kita from Leyte, Philippines to outside the country. Atong kumustahon ang atong mga correspondents abroad. Aniya, atong lantawon. The torch relay, the lighting of the cauldron. And the marching on of the athletes, waving their flags, are the climax of the opening ceremony for the most awaited Olympics 2018. Torch bearers and athletes who are rightly trained, disciplined, and fitted to win golds and are expected to bring pride to their country. Jesus followers, church leaders, disciples, just like athletes, need to train and keep fit, not just to win gold medals, but to keep the prize of salvation and grace received from the Almighty. You are seeing prophecy fulfilled before your very eyes. This is a great time to be involved in ministry. But I fear that some of us are on that treadmill headed nowhere. When you do a study among active clergy
Not just in the Seventh-day Adventist Church, but how many have faithful personal worship? The statistic is staggering. How few of us dedicate time to fill ourselves. And the more we've been doing this, the easier it seems to be the routine. Here in the Asian Ministries of Pacific Union Conference, pastors and ministry leaders march on from their different places of origin, bringing the torch of God's wisdom as they continually equip themselves to become a healthy leader, thereby creating healthy churches in this 3-day annual pastors meeting. We would like to see to it that all the pastors and their spouses will be a part of a movement that if they are healthy, they will produce healthy churches. So we have a plan for this convention to be a healthy event as much as possible, because I'm sure that in the last days we would like to see to it that we are the book that people can see, a living sermon, especially when we have an excellent lifestyle. It's not too perfect, but at least we would like to see all our workers, their spouses, to be in that peak of health as they serve God in His vineyard. Pagkadasig sa itong mga correspondents, no, sa mga abroad man o diri sa Pilipinas, o pasalamatan po namo silang Ati Charm, leadership nilang Ati Charm o ni Andrew. Mga kapaglaom alang sa kasayuran sa tanan, no, ang Matagalete, usa sa mga loyal viewers or avid viewers sa Panibaya sa Kabuntagon World, and that is why, di ba Wing, we are here. Yes, no? Anhigit ta. Oh, yes, mga kapaglaom, daghan tag nagatext sa atoa, daghan katanaw pinaagi sa GSAT sa mga cable nila. Unya, tanaw lang niyo sa inyo ang mga cable doon na kabutang dia Hope TV. Makita po ta diha sa GSAT Channel 33 o nindot kayo mga kapaglaom no kay malipay madasig pud mi dinhi. And then mga kapaglaom nini karon nga Kabuntagon, doon na tay mga inspiring nga mga story ato kining taga pagtagad nining Kabuntagon. Ato kining tanawon. Tuig 2013, mihampas ang usa ka trahedya sa Tacloban City, Leyte. Usa ka dakong bagyo kundi dili lamang daghang kabtangan ang nawala, apan daghang kinabuhi usab ang gitapos. Taliwala niini nga pagsulay, ang Ginoo naghatag og dakong paglaom. Ang balay alampuanan nahimong bugto nga gambalay nga wala napukan taliwala sa dagmal sa kinaiyahan. Kini nga milagro na hitabo bisan pipila lamang kini ka metro gikan sa dagat kung diin nagikan ang storm surge nga mao'y hinungdan sa pagkahanaw sa tanang nagpalibot niini. Ang pagpabilin nga lig-on nga pagbarog sa iglesia nahimong handumanan sa proteksyon sa Ginoo ug naghatag og paglaom, pagpasalamat ug kasiguruhan sa mga kaigsuonan taliwala sa mga kasakit nga ilang nasinati dala sa kahimtang. Sa susamang paagi isip katawhan sa Dios, kita gipahinumduman nga magpabilin kita nga lig-on sa pagbarog sa kamatuoran aron mahimo kitang bidlisiw sa kahayag ug atong kinabuhi mahimong mensahe nga adunay katawhan nga dili matay-og ni mapukan bisan sa mga pagsulay sa kinabuhi. Tungod kay atong nasiguro nga taliwala ni ining tanan, dili mabugto ang gugma sa Dios nga nagbugkos kanatong tanan. Ako nagatan-aw sa Panibaya sa Kabuntagon World sa Facebook. Then akong paboritong programa ni ini mao ang Harana sa Kabuntagon. Ganahan ako sa mga alawiton alang sa Ginoo tungod kay nakapa-inspire kini kanako sa akong pagpanarbaho. Bali mura siya warm up sa akong hunahuna nga before ko mag-estimate kay usa ko ka project estimator, magkahatag og kanang inspiration ba nga kanang sa adlaw-adlaw na ako nga pagpanginabuhi, nagahatag siya og kanang hugot nga pag-alagad kanato sa Ginoo. Samtang kitang nagapanginabuhi ning kalibutan na ug samtang kita nagapaabot sa ikaduha nga pagbalik. Panibaya, gikan sa Isabel Church. Happy Sabbath!
sa Diyos, patalim mo kanta, kay ang Ginoo natawag sa kalagtan. Kung mubalik siya, andam ka ba? Kung mubalik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nato iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mubalik siya, andam ka ba? Kung mubalik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawatan. Kung mubalik siya, andam ka ba? Kung mubalik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawatan. Ang saad niya may ganting madawatan. Daghang salamat sa atong mag-alawit, no? Ang GM Mix. Wow. Gikan sila diri mismo yun sa Leyte, mga kapaglaom, no? And we are so blessed for that wonderful song that you have offered. Karon, mga kapaglaom, no, sa laing bahin, our body is God's temple, so we are encouraged to keep it healthy. Here's another information that will help us to keep our body free from health issues at kining taon sa Health Beats. How good is your eyesight? Eyes are windows of life. When eyesight is good, you can clearly see and can make decisions efficiently. Maintaining healthy eyesight depends also on getting sufficient dietary nutrients. A well-balanced diet provides vitamin A, C, E, zinc, and omega-3, which are essential for good eyesight. Antioxidants such as lutein and beta-carotene are beneficial, particularly for the healthy eyes. And what fruit is good for the eye? I would like to introduce a fruit that is hard, colorful, juicy, seed-filled center, and it is rich in beta-carotene. This fruit is passion fruit. Ay ma'am, ingon sila nga ang passion fruit daw maayo daw sa mata, ngano daw? Kay ang passion fruit, taas man good siya og beta-carotene. Nga okay. Good for the eyes. Karon sa atong himuon sa passion fruit. Okay ma'am. Kabalo lang kuhanin mo sa pag-prepare. Okay. Sige daw. Karon paghimo nato sa passion fruit juice, kinahanglan tag warm water, dili pod boiling, warm water lang para ma-extract ang iyang katas. And then we have also the passion fruit kanang hinog na. Hinog na. Okay. So ang atong buhaton is squeeze lang nato. Kung na may blender, mas maayo po siya i-blend. So pwedeng conventional lang ingani. Okay, squeeze nato siya. Squeeze lang siya. Na. Okay. Na. Ay, daghan dahil siya gliso ba? Yes, ma'am. Kani pwede ni. Kana siya, pwede na siya, kaso aslom-aslom. Okay. So maayog yun tong hinog. Okay. So ang kaibahan ng passion fruit na hinog at saka sa hilaw, Ayan, kaaslom. Yes, ma'am. At saka ang kanyang kaaslom. Oo. Tapos pag hinog po, taas na kayo sa beta-carotene. Tama fully yan. developed na. And then after that,
butangan nato siya kalamansi to add additional vitamin C. Okay. At saka para mo add po ang flavor. So ibig sabihin hindi lang siya good for the eyes, sa iba din na mga function sa body, Yes, no? ma'am. After that, di ba warm water man siya, butangan nato siya og ice cubes para mabugnaw. Okay? Ay, Wala sarap. Para mas munindot pagyod ang iyang lami, butangan nato siya honey. Ay, okay, honey. Then, mix lang. Okay. Ay, ang sarap. Yes, i-mix lang din mo siya, ma'am. After mga 1 minute mix, okay na po siya. Ayun na siya. Ayan. So, pwede na siya inumin. Yes, ma'am. Daw, patikim nga. Ay, ang sarap ng passion fruit juice. Lamia, oy! This is Miss Laila reminding you, be careful little eyes what you see. Be healthy. It's a wise choice. Daghan king salamat Doc Laila no sa health information or health tips nga among nakaplagan karong kabuntagon. Mga kapaglaom sa laing bahin, saksihan nato ang Kristohanong pagkinabuhi sa usa ka tawo. Here's a day in the life of Brother Jovi Espinido. Sa father, atiman sa mga bata yun. Focus ko sa kuan, focus ko sa balay. Nagusto na ko akong mga anak, mumatan lang mukaon ba? Kung na ako sa balay kasagaran, ako yung trabaho, ako yung pakaon, ako yung atiman, ako tanan. Ang pulis, family-oriented, in which sa imong pagtrabaho pagka-pulis, priority po nimo imong pamilya. Bisag asa ko masayin din sa Leyte ko sa Samar, muulig yun ko. No, muulig yun ko kay gusto na ko magtanaw ko sa akong pamilya ba, atiman, basig isuklan ang inahan, basig dili mao. Ang anak, gid biriminti ba? Itugutan ako akong anak mo tubag. Tubag yun. Ayaw pag hilom-hilom. Itubag yun. Kung unsay nasa mo kasi tubag ako para makaibalo ko kung unsay problema. Pero dili inisog nga pagtubag. May respeto nga pagtubag. Mao gid pagsugod na mo. Mas ganahan man ko pag mata nako, nagtanaw ko sa akong anak ko sa to, adto pikas, taos pikas kay maglumbay-lumbay mi naa sa sahog, upat mi, duha sa taas. Usay atulo, usay duha usayo sa taas. So pagka kapoy na gyud kaayo ko, maghida ko sa kate ako lang usa kay mag-anak man gyud ko. Una sa sapat ng bed po na single ramang gina unta. Pero wa ko makinahanglan nga lapad kay mag-uol nga ko karon amo higdaan sa laing nasod nga dili mi magsabon ni sila sa kamot, sa kadapad ba sa hidaan. Kung di lang po tumamuyuan, madato taon hindi ta magkakikapay man atong kamot nga mahibaw na tag-asa ngapkap nakakaasa imong pares. Basta pag mata gyud pag ingon pag mata, dito lang luhod. Luhod ampo, balag di na di man ko magkuan, di man ko magbalik kung kanapulo magampo. Example, nakaampo na ko. Moingon na po sila pag mata nga, uy, mag-worship ta. Wa, di ko mawaliban nga, human ako. Worship na po ta. Kung moingon si Asbel lang ko sa, mag-worship ta, mag-worship na po. So, kinaian ako, nga sa kaptanan panahon, ako pasalamat kay number 1 man gud ka ng pagmata gyud. No, nga makaluhod gyud dahil dili na, wa pa siguro ka pang mayab. Automatic, sampit sa Ginoo, pagpasalamat nga, nakamata. Sa pulis, strict gyud siya. Pero abot sa mua na sa pamilya na siya sa balay, may jam, mag-jam siya, makasabot siya sa mga gusto, musabay siya sa mga lingaw, so di siya boring, mag-joke siya sa Paborito ng bayan, lawoy. Salamat ko sa Ginoo nga murag wala ko ilain nga handom nga para sa amo kay akong tan-aw ang Ginoo nagpanalangin gyud sa trabaho ni Jovi, among relasyon isip ba nag-asawa, okay gyud kaayo way problema. Niya ang iya pong time para sa amoa, okay gyud gihapon, makamanage gihapon siya kay bisag layo gani siya. Napagyud mi panahon nga magkaistoryahay kami bisag akong anak to sa laing nga lugar. So, napay panahon, magtawag mi og cellphone, mag-conference call mi. So, kabo siya amahan na siya pirmi, ga-advise ako kana sa mga dili maayo, sa mga kalibutan, malikay, ug sa uban pa. Ako ampo, sige lang kog balik nga Lord, kini mga bata na gihatag nimo nako, gipa dumala nimo nako. Ayaw taon himo nga mahimong padlungon diri nako unya. Mao ni mahimong pakaulaw nako sa akong trabaho. Sa pagbuhat nako, sa paghatag nako og pagmatuto sa ubang mga tawo og dito sa akong mga anak nga mahimong ma-straight gyud, no? Matul-id sa tubangan sa Ginoo ug sa tubangan sa mga tawo.
sige kumbinsi sa mga bata nga human gid mo. Maura na inyong bayad sa inyong ginikanan ang pagtapos sa pag-eskwela. Pagkahuman ana, layas, di ko gusto magpuyo mo dinhi. At least humana mo. Kaya ako lang partner, akong asawa, kay kami magkuyog ay hangtod, mubalik ang Ginoo. Kami gid magpartner. Kaya mao ni akong pagkatag og pahimangno pero nga paningkamo to pag-eskwela kay mas maayo ang tao maka-eskwela kung naa mo'y human. At least kung nahuman mo makatrabaho, makatabang sa pagsangyo sa mga balita kaya na may sweldo. Gusto ko magwali gyud nga naa dinhi ba. Gusto nako ang akong silingan mawalihan og di indapita sa district kanisa ni Pastor Bong or sa distrito sa Isabel. Nga akong gitan-aw nga masangyawang gyud sa mga balita. Kaya ako man nakita kung unsa ang gugma sa Ginoo nako. Sa ako pagsugod gud, nagangyo ko sa Ginoo nga mapulis ko para mausab ang sistema sa gobyerno. Kanang sa pagpamulis ba? Mausab ang paagi. So ako dili pwede nga magpulis ko nga way ko Ginoo. So naa pirmi nag-umbrella. Nga akong pagtan-aw nga pinaagi influensya ba? Pinaagi sa akong pagkapulis, makasangya ko sa maing balita kay maminaw gid ang tao kay pulis gud. Trabaho lang ko sangan nga mission ko ang pagsangyo sa maing balita. Trabaho pug ko sangan nga mission ako ang pag-impusar sa balaod. So ako ang gipartner na. Namang nangutan gud pud nako ba nga dili ba daw kuno pug ko mahadlok sa amo ang kinabuhi. Makayon ko ba nga mutubag lang po ko sa nangutan nako nga normal na nga mahadlok ta kay tao ra man tano. Pero kung magampo nako mawala na ang kahadlok. Tanan panahon dool sa Ginoo kana ako gani sila ingon nga obserbay ra gud ko ninyo. Obserbay ra gud ko ninyo kung unsa ang akong commitment sa Ginoo. Yun niya, testingin ninyo. Kaya ako na na-probe nga, ngilngi gyud ang Ginoo nako. Ang pagkakontento, mao gyud ni butang sa akong kasing-kasing una kay mag-unsa naman lang mahimo kong kwartahan ng tao ug madamlag mapreso ko. Nadagan man tabo, senador antatsabol na preso, presidente antatsabol na preso. Bahala na lang nili ko dato basta normal lang ako papumayo sa akong balay, uban sa akong pamilya, akong relasyon ba nga maghatag na ako sandurot sa akong pamilya og pakigsandurot sa Ginoo. Tungod siguro sa mga experience nga daghan ba nga akong na-experiencehan sa trabaho ni Jovi nga daghan nga sitwasyon nga giluwas siya sa Ginoo. Nagyud ang Ginoo nag-uban niya manulunda ang giluwas siya. So nakaingon ko nga kung unsa ang Ginoo ni Jovi, mao po'y Ginoo nako, Ginoo sa akong mga anak. Ninumduman nato nga gipiyal na sa Ginoo sa ato ang asawa ug ang mga anak. Tudloan lang gyud kay the best nga mahimong palisiya sa imong pamilya kanang awareness. Information drive ipasabot nimo nga mao ni ang sitwasyon para mahimong maduol sa Ginoo unta ba nga paghatag nimo isap sa kaamahan suod ka sa imong mga anak kana bang banding bitaw nga nagsimba mo kuyog malipayon dili na simba lang kay nahadlok way respeto unya sa pagkabana ako gid priority nga naagi ko'y asawa nga kahibalo nga na ako bana niya. Di ko musugot na masuko ang akong asawa. Di ko musugot na masuko ang akong asawa. Muna pagsabot dili na pa isugay ang pagkamanagti ayon kun dili pagsabtanay nga sa punto nga way mangluod ninyo way hari kung hari galing kamo duha. Kay kamo duha mangaon. Ala, kamo po'y pinakaubos kay kamo duha kamoy kuyog. So dili na ibutang ang kanana ang pag-differentiate sa managti ayon nga may kalainan. Wa gyud kalainan. Patas gyud ang managti ayon. Kung sa iyang naabot karon, ako yung nakita nga mas murag nisamot siya o kaduol sa Ginoo. Kunya ang among relasyon isip pa nag-asawa mas ni-close hinuon ni karon kauban sa among mga anak. Respeto gid permanente kay kita man nagtiayon hangtod mobalik ang Ginoo kita yung partner. Surely can see the signs of the times. They're on TV and in the headlines. War and strife in every land. I know that you'd understand. Hold on a little longer, my
has promised His love to the end. Hold on a little longer, my friend. Just hold on. We surely can see the clock on the wall, the midnight hours when Tom's day will fall. We've been warm all things in the night, so keep your lamp burning bright. Hold on a little longer, my friend. Hold on a little longer and don't give in. Jesus has promised His love to the end. Hold on a little longer, my friend. Hold on to His love. We surely can see the Spirit's power, touching lives in earth's final hours, holding back the wings of strife, in hope that one more will find life and come to know Christ. Hold on a little longer, my friend. Hold on a little longer and don't give in. Jesus has promised His love to the end. Hold on a little longer, my friend. Hold on a little longer, my friend. Hold on a little longer and don't give in. Jesus has promised His love to the end. Hold on a little longer, my friend. My Nagpasalamat ko sa Hope Channel nga miari sila diri sa Liba Seaside Church nga ako na gid silang nakita sa personal. Dugay na ko nagtan-aw ining Hope Channel. Unya kanang kuan ko nga uy sa Adventist man giganahan ko sa ilang programa labi na gid sa kanang panimbaya sa kabuntagon. Unya ganahan ko ng mga problems bitaw, mga suliran sa gugma, sa nagkalain mga problems. Na ganahan ko sa ilang mga tambag uban pud og pastor na po'y pastor nga mo kuan nila nya mo na nga ang akong gi-invite ang tanang mga Adventist nga wa pa sila mga kanang Hope Channel, wa sila GSAT. Unya ko silang gipadasigan nga nindot kayo nga naatay GSAT kay naay Hope Channel. Panimbaya gikan sa Mahayag Church, maayong buntag. Apostle Paul, in his writings in Philippians 1:4-5, states that, "Whenever I pray, I make requests for all of you with joy, for you have been my partners in spreading the good news about Christ from the time you first heard it until now." Partnership is the ability to make things done together. This truth is a fit reminder to all God's people that when we are working together in harmony, we are making a stronger unit. Mother Teresa said, "You cannot do what I cannot do. I can do what you cannot do. Together, we can do great things." In the same manner, a local church cannot accomplish things if only pastors and priests are the ones doing the ministry.
Same thing if you took away one musician in an orchestra. How big is the role of partnership in sharing the gospel of the Lord? 1 Corinthians emphasizes that we are co-workers in God's service. Accept the challenge in supremacy of partnership, God's calling. Only here in Good Morning Pastor. Partnership with the Lord is the very essence of our work, of our mission here on earth. Without this, our mission would be useless and meaningless. So, partnership in the ministry ang atong pagkahisgutan karon sa Good Morning Pastor. Of course, kauban nato ang district leader sa Isabel Leyte District, Pastor Ricardo Diazes, and his partners in ministry, Sister Sheila Espinido, Women's Ministry President sa Isabel District Leyte, and of course, Chief Inspector, Mr. Brother Joby Espinido. Yes, good morning. So, ubay-ubay ato arong mga kaubanda. Dili basta-basta Dili one-on-one karon. So, I'm sure nga ma-enlighting ta sa atong mga pagkahisgutan about partnership in ministry. So, muna ko ni Pastor. So, Pastor, unsa man ang unsa ang importante pag dinuyo guys pag ministeryo? Mayong buntag happy sabat sa atong mga kapaglaom sa tanang viewers. Kini nga topiko nga kaimportante sa partnership sa ministeryo. Importante gyud kay ni kay wala may mabuhi nga tawo nga nag-inusara. Unya disenyo pud ni sa Ginoo nga dili mag-inusara. Para mas taas ang maabot ma-scope sa accomplishing sa Tinabangay gyud. Ma'am Sheila, before we go to Chief Inspector, Ma'am Sheila, in your life experiences and as experience po nimo sa pagka-presidente sa Women's Ministry, unsa man ka-importante ang makig-partner ta sa pagduso sa mayong balita? May buntag sa tanan, mga kahigalaan. Importante gid kaayo kay ang Ecclesiastes verse 4, chapter 4, verse 9 nag-ingon, two heads are better than one. Yes. So, importante yun na ang partnership. Partnership mo na nga. Di gid mahimo daw wala gyud partnership. Si ako bitaw si Pastor Bong nga nangidili pud basta-basta yang ipampiling as partners sa iyang distrito. Gibili na si Chief Inspector and his wife, the president of Pastor nganong naka-decide man ka nga makig-partner og mga tao para mutabang pagduso sa mayong balita. Una na ko nakita kay dasig sila sa buluhaton. Nagasalmot sila sa buluhaton, nya gawas ana, dako sila influensya sa publiko nga ginapataas nila ang bandira sa atong pagtuo. Yes. So nganong mangita pa man taglaen nga i-partner nga di ana hayag pa sa adlaw nga pwede nimo i-partner sa buhat sa Ginoo. Yes. Mao butang siguro no nga nay mga companies nga mag-hire sila og mga tao nga mo promote or mo endorse sa ilang produkto. Yes. So diri taro nimo sir, layo-layo mo si sir ni ani diri gyud gitagaan gyud niya panahon diri sa Leyte kay simpre taga diri man gida pero usamis na biya si sir agi ni kita panahon. Sir, unsa man ang common nga mga challenges nga atong kakaatubang unsa ang mga maayo nga atong buhaton aron maka lampas ta niini? Maayong buntag sa tanan mga viewers, happy Sabat. Common kanang decision making ba. Mao'y nakadiferensya pero sa decision making sa individual nga partnership mo come up gyud sa insakto gumikan kay guided sa Ginoo. Og ang partnership dependent sa Ginoo. So gumikan kay dependent sa Ginoo, moabot gyud ang resulta sa unity nga pinaka the best to spread the gospel sa Ginoo, gikan sa Ginoo nga kaylap gyud dayon nga dili mapugan sa maayo nga relasyon sa partnership. Chief, sa imong work experience, ikaw ba ang makig-partner or ang community ang makig-partner sa imo? And kung sila makig-partner sa imo, ngano man pod nga makig-partner sila, o ikaw makig-partner sa ilang ngano pod? Sa sitwasyon ako gyud ang makig-partner. Dili na ko magpaabot sa komunidad nga mo partner kay ibalo ka busy ang individual pag inabuhi. Pero ako gipaningkamutan, as long nga kaya ko pa makighugoy-hugoy ko sa mga katawan kauban sa pulong sa Ginoo. So you take the initiative? Initiative. Yes. Number 1, initiative. Do you think nga mas mapadali niini ang kausa kung makig-partner ka? Yes. Importante gyud na nga maoy pinaka the best ni atong himuon sa atong pagsabot para maumandayan ang buhat sa Ginoo. Is it also the same thing in our church? Busa mo duol tag mo taptag mga tao as our resources para
matabangan ta sa pagsabog sa mga balita. Mao'y pinaka number 1 gid unta nga himuon sa tanan. O grabe ka epektibo na kung mao na himuon sa tanan. I've heard you've been popular sa mga kaigsunan nato chief sa kaning sa Press One ba? Sa doon na daw kay mga hinahinayag sang yaw dito. So, do you do it by yourself or you ask someone to do it for you? Siguro pag hunaon nako kanang inisyatiba. Inisyatibo nga himuon in which atong best practices sa atong police station karon. Pero before ana akong ipahibalo nga naay nagpadayon ang atong 10 days nga prayer and thanksgiving sa atong police station sa Osami City. Nagsugod lang ato ni aging simana Lunes. So, best practices sa atong police station, worship. Alas 7 sa gabi, alas 5 sa kadlawon. You do it by yourself or napo kay mga partners ana sa kada partners na to ang atong mga pulis. Yes. Ang mga pulis na to niya naatay dili lang gaila ko nga ang pulis na ako yung mga 70 Adventist nga pulis. Pero in general nga motuo sila na igino, mote ato silang gi-partner, no? Partners na to sila tanan pati ang naa diha sa opisina mga mga kuan gitawag nato og non-uniform personnel. No, nga naa diha. So ato silang gi-partner para gyud mapakita nga naa unity ang police station unya makita sa kadaghanan nga mudawat sila gumikan kay willing og dasig ang police station pagsangyaw sa maing balita. Yes. So kang ma'am yes. Si ma'am kay siya man gid ang president sa women. So ma'am nakita nato si sir lahi pud ka sir kay mga naka-uniform ginayaya. Siyempre ug ako pagkita na ko ni sir nga uy si sir niya ganahan pud ko makigduol niya picture mao gini picture dayon dirita kang ma'am sa mga babae sa mga kababayan na handre ma'am sa inyong nga district unsa man ang inyong ginahimo nga ma-maintain ninyo ang partnership sa inyo nga mga kauban. Kada sa amo nga grupo sa Women's Ministry Department na agyud mi ginahimo nga mga program activities sa tibuok tuig. So amo ginang ginasunod halos kada bulan. Amo ginang ginasunod, amo ginang ginahimo unsay mga community service. Daghan lahi-lahi amo ginang ginasunod na agyud na. Permi jud na. Thank you, Ma'am Sheila. We go back to Pastor. Aduna tay phrase ginaingon, we are laborers together with God. Can you please enlighten us what it means? Kitang tanan trabahante gyud ta ilalom sa pagmando sa Ginoo. Unya kay kita mang tanan gigamit man ang we, buti pasabot kitang tanan partner sa Ginoo at the same time kitang tanan magsinulti ay unsay angay ipalambo iotro aron nang matag usa madasig. Pananglit kami ni Brother Juby o ni Sister Sheila. Yes. Tungod kay sila akong partner, doon ay mga panahon nga doon ako'y gamay nga sayop. Kay masayop magud ang tao, gamay ng sipiat, iya akong prangkahan. Tungod kay suod mi, partner mi. Unya ako mo prangka ko niya, dili ko moagi niya, dili ko moagi kay lami maning asawa agian pagprangka. Pero gaprangkahan ay mitanan. Meaning to say, ana ang nindot nga partnership, laborers with God, gaprangkahan ay mi unsay improve. Balan karon moagi de ka sige. Sige, sir. Sir, kini pagkadugay nga mga pagministeryo epektibo ba ni? So pagpaabot nato sa pagbalik sa Ginoo. Very effective. Very effective. Kumikan kay ang pag-spread sa gospel sa Ginoo kung daghan ang muhimo. The best ang impact ba? Matanaw sa tao. Daghan sila unya dasig paspas mo dagan ang tunada pagkatapos sa kadasigon makita ba ang volume sa kadaghanon sa tao nga nagsangyaw sa maing balita. So kung very effective, very good, very effective. And that's very great. So delikiyat lang tada kang sir no. Sir kanang naama jud ka sa PNP kanang nang usahay mo yung untag na PNP kanang kita da pag kita si tahon ni tao pagpuyo diha basta mo sita kurog ta padaplin din ta labi nag mag-drive tag motor way helmet di sa ta mo lapos di tuman kita sa imo sir naka-experience ba sa imuha karon nga dunay mga tao nga og inuni mo nga apil ta ani nga buhat mo sunod ba gidayon sila kay simpre naka-uniform ka or pinugsanay ba o unsa man sa imuha nga site? Number 1 mo na naka-influensya. Diya lang kung na ako. Pagkawa pod, wa pod. Ako nang giobserbahan ako sa police station na. Pagkawa ko ni bakasyon ko ang police station mingaw. Uga.
Pero ako na lang nautungan, gumikan kay mauman di paagi. So ako na lang inadlaw-adlawon. Amen. Yes. Amen. Maayo na lang nga sa pagkomplemento nila, pag-uban-uban, pagpaminaw, kuan lang ra, makanang mahiluan ra. Yes. Kanang mahito para sa kasing-kasing madugay bang ilang komplemento. Nga matakdan lang sila madugay. Dili lang kita mo, no retreat, no surrender. Amen. Pastor, kani atong pakig-partner para sa pagduso sa balotong Panginoon. Is it our duty as Christians or magsalig lang gid puta sa inisyatibo sa atong mga pastor ug leaders sa mga pangulo nato sa iglesia? Dili. Ato gyud na siya nga tan-awon ang principle sa balaang kasulatan nga gisulti ni Apostol Pablo nga kitang tanan parte sa usa ka lawas. So ingon nga usa ka lawas daghag parte, so kada usa ka parte do na gyud tay huna-huna nga buhato nato nga dili nato isalig nga ang paglihok nato sa usa ka parte sa lawas kay lain-lain tag parte. Lain-lain tag function pero usa ka lawas. Lahig kog function, lahig function si Sir Joby, lahig function pero usa ra ang among katuyuan. Atong katuyuan kay usa ra ta ka lawas. Amen. Pastor Bong, Sheila, and Chief Inspector Joby, thank you for letting us speak your brains. Karon manghayo mi nga aduna ba kamoy ibilin nga mga mensahe para sa atong mga viewers. Sugot ta kanimo, Sir Chief Inspector. Okay, salamat kayo mga higala, mga kapaglaom. Para sa tanan, ako lang matinud-anon lang ta kanang commitment sa Ginoo maimportante. Atong hinumduman nga kini atong kinabuhi mulabay lang. So we pass this place at once. Kausa lang di na ta mobalik. Karon nga naa pay mahimo nato atong himuon sa tanan for the glory sa atong Ginoo, no? Para sa Ginoo way lain dili para sa imong kaugalingon or para sa presidente. Kay modugang na tanan ang paghimaya sa mga naa sa imong pamilya o sa mga namunuan kung unahon nato ang Ginoo. Wow. Kuan na ta, kontento o magpapadayonon. Amen. So ma'am, ikaw ma'am, parting message para sa atong mga viewers. So, ang akong ikasulti sa mga viewers nga sa ako ang importante gud na ang partnership sa ministry. Importante gud na kay dili lang gud pwede nga mag-inusara kay nagiingon nga no man is an island. Gani si Jesus Christ dili lang yung nagkuhag isa lang ka disipulo kundi dusi gud ka disipulo. So importante gud na nga sa buhat sa Ginoo dili gud mag-inusara. Thank you, Sheila. Pastor Bong. Ang partnership sa buluhaton daan na nga prinsipyo sa Ginoo nga sa iglesia iyang gipahimutang una mga apostoles, mga pastor, mga magtutudlo, mga mananambal, administrador. So kay mauman din ang departamento, dili pwede nga dili ka makig-partner. Kay that is the basic foundation of the church. Aron mahimong epektibo. Mabito nga lang part, meaning to say bahin, near, meaning to say makigduol. Wow. Partnership, part, ako ra tong meaning ha. Pero mao toy nindot part, near. Diba? Part near. Partner. So, daghang salamat, Pastor Bong and Sir. So, doon na ba kay minsay o greeting sa imong pamilya, Pastor Bong? Pastor Bong. Nagpasalamat ko una sa tanan sa akong pamilya, although coming sila, kay ang leader nga epektibo sa likod ana, pamilya nga nagaatiman. O niya, salamat ko sa ako mga partner sa kaigsuunan, labaw sa tanan, ang naga-disenyo sa ato nga entablado. Salamat kay tanan sa inyong sakripisyo nga nahimo ni nga posible og labaw sa tanan. Pasalamat po ko sa mga kaigsuonan, mga kapaglaom nga karon hangtod karon nagatutok sa atong Sibya. And your greetings, Ma'am Sheila, Chief Inspector Joby. Ano naman may gusto panimbayaon? Happy Sabbath sa tanan. Nagapasalamat akong dako na kadangat ta dinhi. Kamo taga-grupo sa Hope Channel. Happy Sabbath. Labi na sa mga kababayinan, nga akong mga kaubanan, nga dasig lang yun ta mo support sa buhat. Yes. Happy Sabbath. And of course, una, pasalamat ako to sa Ginoo nga kung wa ang Ginoo wa ni tanan. Correct. So mao'y akong pasalamatan sa tanan nga nung naatay presidente nga straight, naatay CPNP nga straight, og naapoy hipi sa usamis nga naningkamot nga mahimong matulid sa tubangan sa Ginoo. Salamat. Amen, amen. Usagid ka pribilehiyo nato ron da nga nauban mo namo ron, Pastor, Ma'am, and Sir. Thank you kayo. Mga kapaglaom, ang pagdinyugay sa buhat sa Ginoo magkahiusa kung kita magtinabangay. Mga kapaglaom, mobalik pa mi dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World.
Mayong adlaw mga kapaglaom, lain na sad nga higayon kita dinhi sa Bible Beats dinhi dapit sa Isabel Leyte. Ako makauban karon ang ato nga partner, Bong Diasis. Mayong adlaw. Mayong adlaw sab. So imo ko karong kuyugan dinhi sa Isabel Leyte. So unsa ni nga lugar ato ang pagkasuruyan karon? Kinetong pagkasuruyan karon, Visayas State University Wow. nga naa sa Isabel Leyte. Wow, okay. Ang external campus ni sa main dito sa Baybay Leyte. So atong sayron diri ron ang mga kapaglaom. So unsa man ato ipangutana sila karon? Ato ipangutana kung unsa ang ilang nahimo nga maayong mga butang ngadto sa ilang mga suod nga higala. Yes, og labaw pagayod sa Ginoo sa ilang relasyon relasyon sa sa Ginoo. Og nagpadayon ba ni ron o nawala na, nabugnaw na. So ready na ka? Ready na. So tara, let's go. Unsa may pinakanindot nga butang nga imong nahimo ngadto sa imong suod nga higala? Nakabuhat kog maayo niya. Malay ito nakatabang, isip yang amigo or yang gikinahanglan at least butabang ta. Pagtabang, tabangan mo siya siyang mga projects, mga na ba? Unang palibre siguro sa veteran. Palibre sa veteran. Nana. Kaon say makuha niya nga tabangan. So natabangan nimo imong higala. kanang dili musabot gyud kaniya ba, dili ka magigaway nana. Ang higala nimo nga si Jesus unsa may imuha karon nga pagtan-aw sa iya ha? Kon. Ako siyang master. Wow, master. Okay. Ang imuhang higala nga si Jesus Ginoong Hesus unsa man imuhang relasyon ngadto sa iya karon sa pagkakaron? Siyang akong Ginoo niya. Gisalig nako sa iya ang tanan bisag busy ko sa akong pag-eskwela. Yatagan gyapon ako siya time. Kang Ginoong Hesus nga imong suod nga higala unsa may imong tanaw dito? Unsa may imong pakigrelasyon? Relasyon. Maya mo relasyon? Ampo ko niya, Domingo. So, ikaw ma'am, imong opinion. Amo na to. Okay, sige. Sa relasyon nimo sa Ginoo unsa man? Okay ra man. Okay ra gihapon. Pero hindi, pasalamat nana sa ining mangaon nana sampit lang. So karon imong relasyon sa Ginoo. At kuan, silbi amahan. Okay. Yes, daghan kayong salamat sa imong pag-uban kanako partner Bong. So unsa man ang imuhang nakita dinhi sa imuha karon sa Isabel Leyte? Nindot ang atong experience ug nakita gyud ay nato nga dunay mga tao diri nga dunay pakigrelasyon sa Ginoo. So dili gina mawala ang relasyon ngadto sa Ginoo. Dili gina importante jud kay na siya. So daghan kayong salamat sa imong pagkuyog nako karon sa sunod na pud nga gayon kung makabisita mi dinhi. Pirmi, always welcome. Yes. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan, nagasabwag ug nagahatod sa kamatuoran. Bong Diasis. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya ikan sa tubod church, Pasig Igsoon! Maayong buntag mga kapaglaom, ug happy Sabbath kaniyong tanan. Anay nakata sa ato nga segment ang Let's Pray Today ug kini ang higayon nga atong gahin alang sa ato nga pagampo sa 777 prayer ug apil nausab sa inyong ipadala mga prayer request. Atong kauban karon si Brother Jovi Espinido, ang atong kasamtangang hepe sa Osame City Police Station. Brother Jovi, daghang salamat sa pakiguban. And kauban sab nato si Pastor Ricardo Diasis, ang atong district leader sa Isabel Leyte District. Pastor, thank you so much sa pagpapala sa pakiguban. Atong i-appeal diri ang mga prayer request na ipadala atong pagbasahon. Una, this is a praise report. Please praise God for the success of the physical therapist board exam. And one of the persons who would like to praise God for she passed that board exam is Sister Bebe Lascuna. Another prayer request from J. Orsola. Please pray for my family here at Zamboanga, Sibugay. Another prayer request, good morning, palihog apil sa pag-ampo ang ako mga apo, si Alfe Rebuta o si Aryan Tundag. Gikan na hospital nga may pneumonia o sige o balik-balik ang ilahang kalintura. Ang hinaot, maayo, naunda sila. From Lola Berna. Okay, Brother Jovi and Pastor Anthony Slapes. So makampo ta, usa ka igsoon nato nga nagpasalamat nga nakapasar sa board exam. Atong iyampo. Magampo ta amahan na mo hiubangan na aga sa langit. Dako among kalipay pagpasalamat Lord sa kahigayonan nga imong gihatag kanamo. Sa usa na mo ka igsoon nga si Sister Bibi Lascuna. Ikaw naghatag kaniya og dugang
kahibalo o kaalam sa iyang kaugalingon kinabuhi, Lord, nga siya unta magamit sa buluhaton. Nga dili niya kalimtan ka ng pagtabang nimo kaniya, nga sa tanan panahon siya willing nga musuporta sa buhat. Dagan kaayong salamat sa pagtubag sa iyang mga pag-ampo. O akong panghinaot sa Lord, nga iyang imong panalanginan ang iyang kaugmaon tibuok pamilya sa iyang kinabuhi. O ikaduha, Lord, among idikar kanimo ang pamilya ni G. Ursula nga naa sa Zamboanga, Sibugay. Ikaw maghatag kanilang safety, proteksyon, panalangin, nga bisag nagkalayo sila ilang pamilya, iyang gilauman nga naa sila sa maayong kahimtang. Salamat kanimo, Lord, kay ikaw mo ay sa tanan tag-iya, provider, protector, nga mo ay among giila, nga tag-iya nining tanan kalibutan, butang makita o dili makita. Salamat ting tanan, among isalig kanimo, tungod og alang sa bugtong anak nga si Ginoong Hesus, ang personal namo nga manluluwas. Amen. O Dios nga balaan, nga mao'y tag-iya sa among hinulaman nga kinabuhi, og doktor ibabaw sa tanang mga doktor sa naong sa yuta. Nagadangop kami kanimo, O Dios, sa mga apo ni Lola, si Alfie og si Arian, nga sa ilang kahimtang doon na sila gipaminaw, gibati nga gabalik-balik. Wala kami arang mahimo, O Dios, gawas sa pagdangop kanimo nga maoy bugtong mananambal, kay maoy bugtong tag-iya sa among mga hinulaman nga kinabuhi. Among salig ang tanan diha kanimo, O Dios, ug uban sa imong pagbulutan, kung ang among mga pangalyupo makaangkon man og pabor diha sa trono sa imong kaluoy, naghangyo kami, O Dios, ikaw unta mag-aayo kanila niining adlaw nga igpapahulay. Salamat sa kasiguruhan sa imong pagtubag sa mga pag-ampo sa imong mga anak. Amo kining ginatugyan ang tanan ginasalig, pinaagi kang Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor De Asis and Brother Jovi. O mga kapaglaom, we hope nga ang pag-ampo nga atong gihimo karong kabuntagon nakapabag-o sa atong pagtudo sa Ginoo. O kung aduna kami mga prayer request, pwede kanyo ipadala sa pinagi sa atong Facebook page, ang Panimbe sa Kabuntagon World, o pwede usab sa atong contact number nga makita sa mga TV screens. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Mugaway, nahinumdum ka ba sa kahitasan, nga maoy naghatag kanimo ning tanan. Ayaw kalimti ang imong pagtuo, bisan unsay mudangat kanimo. Sa tanang kasakit ug tanang kalipay, handuma ang langit kanunay. Gihandom mo bang mupuyo sa langit, diin way kagulanan o kasakit. Maangkon mo ang katagbawan, ug ang kinabuhing way
punusan. Ayaw kalimti ang imong pagtuon, bisan unsay mudangat kanimo. Sa tanang kasakit ug tanang kalipay, handuma ang langit kanunay. Ayaw kalimti ang imong pagtuon, bisan unsay mudangat kanimo. Sa tanang kasakit ug tanang kalipay, handuma ang langit kanunay. Handuma ang langit kanunay. Panibaya gikan sa Simangan Church. Happy Sabbath! Usa ka problema sa gugma nga taga mga batanon nato diri sa Leyte no ang atong taga ang pagtaga diri lang sa Dear Panibaya. Dear Panibaya, ang akong suglanon dili man kini pinasahi sa uban apan gahatag kini kanako og dakong suliran nga miresulta sa kagabiong walay tulog. Ako ulit tawo nga aktibo sa buluhatong adunay kabahin sa simbahan. Partner na ako akong labing suod nga higala. Taod-taod na ang among panaghigalaay apan sa bago lang kini karon gi uyog sa dakong pagsulay. Naibog siya sa babaeng ako pong naibugan. Unsa ba? Unsa ang angay kong buhaton? Naa ba? Unsa ba kinsa? Kinsa ba akong pilion? Ogoy. Divided siya sa duha ka duha ka desisyon. Mga kapaglaom, we are fortunate enough no kay daghan tag love expert karon kabuntagon. Tulo yun di sila. Kanit sa love guru na sila duha. But later makapaglaom no, we have audience participation nga ato pong mga taga late gusto pod mahimong kabahin ni sa atong sugilanon karon. Pero before that, atong pangutanon ang atong kauban diri nga host no Wing. Unsa may akalay? Unsa kaya atong ma-advise ani Wing ha? Nakasulay suruganan Wing sa una Wing. Kining ako'y una ron kay out man ta pero sa studio pirmi ko last ba. Ikaw man jud ako nakita una. Pili naglibog siya kinsay dako kay iyang kalibog no. Siguro tagaan nimo og pagtagad kanang timbang-timbangon nimo kung ang imuhang higala angayan ba dito niya mugibuy ka. Pero naguna-una nimo nga mas angayan kaniya maningkamot ka nga maimo siya. Ana ra. So, iwe kung asa mayo, ako ba o siya? Kung feel ni mo nga mayo, angayan ko niya, angayan ka niya, di go ka, pero di katong laki angayan niya, mo withdraw ka. Give way. Si balansiho niya. Serious na siya, Bing, ha? Serious. Lagi yung Daryl. Atong isa po ka love expert da. Hindi ko love expert. But anyway, namo ko nabasa ba, gusto po na ako itambag sa atong letter sender. Nagingon nga men are designed to conquer. So, historically, ang mga lalaki, kapaninguha gina sila nga mulupig o mo conquer. Ang this time, ang ilang i-conquer ang kasing-kasing sa babae. So, maningkamot siya sa kutob sa iyang mahimo nga madaog niyang babae kay kung tinuod nga lalaki ang iyahang amigo, musabot to yung amigo sa iyang sitwasyon. So, ang scenario anida, may the best man win. May the best man win. So, wow, no? Nindot kayo na kompetensya dyan nila. Anyway, mga kapaglaom, no? Napatay daghang mga advice nga atong madunggan karon ato ning paminawon sa atong mga audience. Fits, kinsa man na mo ang gidisturbo niya, Fits, o mga gipangayuan o kanang love advice.
Fitz? Alright, Ate Bing, nako diri sa audience, no, diri sa simbahan nato sa Isabel Leyte. Nangin ko na sila, hakay sila diri. O nangita ko diri, gusto ko ka ng lalaki, ka ng murag hanas na siguro, basta eksperyensado kayo, nakagi siguro ani. Ay, kani si Sir, si Kuya. Kuya, ang ngalan na to? Roy Diaz, brother. Patindogon na to, Fitz. Patindogon na to, Fitz. Patindogon. Kuya, kung ikaw to nagpadala, sabi mo ka-advise sa iya. Ito nga ulit tao. Actually, katong pangutana, dili choice sa laki nga siya may mupili. It's the choice sa girl. Kung papilion katong giingon sa ikaduha nga ng advice nga. Yes. May the best man win. Kay dili ang laki may mupili, kay ang babae it's always may mupili. Sakto po, sir. Yeah. Ang desisyon wala sa ilahang duha, nasa babae. Naa sa babae. Yes. Anong mupili man siya nga di man siya may pangasawon o panguyaban. Ikaw, Wing, mangutana ko ni Awing, Thank you, sir. Oh, mangutana ko balik. Unsa man jud imo buhaton nga para madaog ka, Wing, kung gaduga mo anang magpakita jud og gilas sa babae. Gilas. Tanaw nako ang kaluyahon niya, sir. Tanaw nako yang kaluyahon, kaluyahon ani sige rin pagkauno no kining suman diri nga lami kayo. Niyab kaon na tong pineapple nga makaon ang kwanda. Queen pineapple, walang sugot na. Kung dili na mo sugot. Yes. Siguro kaya ako pagtanaw ba, rival sila. Oo. Duha. So ang babae mo ay mo pili. Ang problema karon, gumikan kay rival mo, asa ang imong pagpili karon ba nga sipi magkaaway mo sa imong higala or imo na pod unahon to dito kanang mutatag bag og giveaway ba no sa usan ninyo naagi mo hatag ana para ang inyong pagkaamigo magpadayon kauban ngadto sa inyo. Yes, more of that later, no? Pero ato sa paminawon si Yup, kinaapa po'y dugang advice, Yup. Kinsa man ato ang muhatag love advice na Yup? Yes, mga kapaglaom, aniya kita karon sa Seaside SDA Church og atong pangayuag tambag ang atong mga kaigsuunan nga naa diri. Dili na ko mulayo mga kapaglaom, ani ako'y kuyog, ma'am. Tindugan nato, ma'am. Unsay atong pangalan? Lea Salarda. Okay. So, ma'am, unsa may imong mahatag nga tambag sa suliran sa atong letter sender? Ang ako ra yun ikatambag niya ng dapita mo tuo kabadong nga ang Ginoo maoy magagiya kanimo kung kinsa ang imong mahimong kapikas sa kinabuhi. Ang imo ra gyud buhaton mao ra gayud ang pagluhod ug pag-ampo. Nasayod ko ang Ginoo mangitag pamaagi kung siya para imo. Amen. Okay, yung atay gamay nga greetings. Oo. Akong ipag-greet si ma'am no, mugit gamay lang daw. Sige. Ginag-greet na ako ang mga SDA sa Isabel District sa Tibuok, Nasod. Thank you so much, ma'am. Okay, balik dia sa inyo, Ate Bing. Yes, nindot kay siya advice no, gikan to sa babae, iluhod lang jud. Iluhod. Yes. Atong unang paminawon no kay natoy mga love expert diri nga nagpanikad na jud mo advice. Unahon nako si Ma'am Sheila. Ma'am Sheila, unsa man atong i-advise ani ma'am from the perspective of a woman, ha? Ang akong ika-advise sa batanon karon nga naa siya problema. Naglibog siya og kinsa iyang pilion. So sa akong ikatambag niya, ang iyang friend nga lalaki mo iyang pilion. So may pilion kaya ko ng friend. Kaya ka ng babae, daghan mga babae na sa gawas, mga gwapa. O manay iyang pilion ang iyang friend. Kay friend suod gud sila niya. Napagyod sekreto ang una niyang pilion nga suod nga higala ang Ginoo gyud. Kay ang Ginoo ra may mo hatag niya mutudlo nga ipuli sa babae nga iyang naibgan. So i-choose niya yung friendship over that girl, no? May po nang advice, ma'am. Well, Sir Juvie, unsa man kay si Sir Juvie, ganina na gini siya gana, sige na siya smile ba? Sir Juvie, unsa man atong advice? Ay, importante lang yun ay pagsaad-saadong. Kaya kung magsaad-saad ka, mapriso ka. Agreement, mahimo na. Violation kung imong saaran. Ang importante diha, kanang personal choice nimo ba? Kanang kabug-aton. Imong higala, magkasumpaki mo gumikan sa usa ka babay? Oy, sa nasdagat ng bayhanan na. Nakaamong sa inyong relasyon. Nakaamong sa inyong relasyon. Ayaw. Kuana ang pagkasuon ninyo, daghan na muna agian. Yes. Nakita ninyo ng babae nga gihimo ni Satanas siguro para bungkagon mo sa inyong pagkahigala. Ayaw. The best nga mahimo nimo unsay ikayo total wa pa man masakit kay siya may inyong gi-approach. Kaya nimo pakita nimo nga ang imong higala naningkamot pod at choice na ka. Ansa may ikaw dito o ako? Pagka ikaw permanente. Permanente. So
Naagod gyapon sa sitwasyon sa pagpili. Pero guided ka sa Ginoo, gumikan kay dependent ka sa Ginoo. Naara ninyo. Dong, paningkamot dong. Ayaw hagid pagtan-aw di asay maayo. Makatabang ba nimo ang babae nga nagsigara ang mata o kanang imong higala nga kanunay imong kauban? Salamat. Yeah. Nindot kayo. No, na si Pastor. Kanijud si Pastor atong ulat-hulato no advice. Expert ni, pinaka-expert. Pastor. Okay, man gyud ni makatilaw og kuan. Balibad. Murag malisang mananang expert oy. Okay bitaw. Nalipay ko sa mga advice sa akong ka-partners. Kay murag na linya pod. Una na kung ako tang itsapwera ang amigo. Pero kay pagpaminaw na ko sa maong problema, mura maglaom gyud ang duot sa amigo nga no. Kay sa pagpaminaw na ko niingon man didto nga bag-o lang na ila-ila ang babae, kunya dugay na nimong higala ang imong higala. Atong hinumduman, walay lain tao. There is no one on the planet Earth nga motindog nimo sa kaniwang ug sa katambok through worse. Amigo lang gyud. Mo nang ingon ang Biblia, a friend loves at all times. So sa based sa problema, ngadto ko sa kong amigo kaysa babae. Saktong giingon ni Sir Joby mo, among istoryahag maayo. Pilion gud nako siya. Kay isa pa, alkansi mo kog pilion ng babae. Ang amigo di man ako librehon og kaon. Magnilibrihay may amigo. Babae, ikaw magsigig libre, ikaw pa'y mo gasto. Hasol. Hasol tayo. Kunya, why sure kung dayunon ka? Dirikos amigo. Because friend loves at all times. Yes. Basig ang katong amigo ba? Okay na. Basig siya ang mo give up niya. Giyatagan niya panahon to yung amigo para sa babae, pero ang babae din nakagusto sa iya. Ay daog. Aron tabla, ilapay kaming duha. Amigo ta. Do not let others will shake your relationship to your friend nga dugay na nimong nakaila. Wow. Pero naapo na kuan ba naagian. Nagsabot sa aming duha. Na may gwapa ni abot sa among lungsod. Paningkamutan na to kasi maibgan naton duha. Kung kinsa nga ni ikaw ang go. Sabot gyud kay barkada man gud. So at least nag-go siya. Maayo ang akong kuan niya. Maayo ang akong pagbati niya kay nagsabot pa min duha. Pinaagi gyud na sa pagsabotay lang. Yes. Wa gilain na makahimo ana nga ang relasyon dinhi mabungkag. Makuha ninyo na. Wala tinaliguray. Pero gyud why try duray ba? Why ninjahay? Why ninjahay? Mingon siya, gusto gid siya nga siya. Mingon siya, ingnon niya igala nga ako, gwapo-gwapo pa magkugamay si mo. Ako na lang. Well, salamat kay sa atong mga live experts, no? Sa atong mga sir, ma'am, and pastor sa inyong mga advice. O sa kauban akong host. O sa atong mga viewers, salamat kayo. Mo sa ato ang letter sender, no? Hinaot nga imo ang balansihon or imo ang i-weigh ang mga butang. Kung gusto niyo mo i-save yung friendship, then choose your friend. Kung ganahan jud ka sa babae, no, pursue her, paningkamot, and may the best man win. O ayaw kalimot iluhod sa pag-ampo. Amen. Nakay gusto ihatag sila da. Well, gikan sa mga hisgutan ng pangbatanon, mga kapaglaw mo, adto na punta dito sa mga hisgutan ng pangchikiting. Ani atong lang taon, Kids Station. Word of the day. And the word of the day is love. Let's spell love. Ready, Easy? Yeah. L O V E. Love. Love. This comes for H. God is love. Bye. Sa mga kaigsunan nga akong naka-encourage jud nako nganong mutan-aw jud ko sa Hope Channel tungod sa ilang programa, ilabi na ang kanang harana or panimbaya sa kabuntagon nga murag maka-inspire nato sa atong daily nga pagkinabuhi nga dili jud nato kalimtan ang Ginoo nga that time nga mura, especially nga kanang magdali-dali nata sa atong trabaho nga mura og bisan sa akong personal nga murag dili na ko tungod sa kabisi nga giapas na ko ang time, dili na ko makahatag og worship sa Ginoo. Ako na lang buhaton is samtang magatrabaho ko, akong i-on ang ako nga Facebook, magsigi ko og pamati sa ilang kanta. So samtang ko nagtrabaho, at least mabati na ko or
mabutang sa ako nga kasing-kasing nga naa ang Ginoo. Maningkaya sa mga gwapo o gwapang ng mga kaigsunan, gikan sa Palongpon Church, maayong buntag! We are here right now in the guitar-shaped lake in the island of Leyte, Philippines. Welcome to Lake Danao. The lake is covering an area of 148 hectares inside the Lake Danao National Park and a 2,193 hectares protected eco park. Together with its calming and relaxing environment, the lake is a great place for swimming, boating, kayaking, or fishing. You can also enjoy sightseeing and breathtaking view of the entire lake. You may also opt to walk long and enjoy the fresh air while beholding its untouched nature. Picnic tables and toilets are also available, making it an ideal place for camping, trekking, picnics, and retreats. Aside from beauty, Lake Llano plays a great role in the lives of the Leyteñans as it supplies potable water in 7 towns of Leyte, including Tacloban. As this water is unending, this reminds us of the story of Jesus and the Samaritan woman in John 4:14. As Jesus said that everyone who drinks this water will be thirsty again, but whosoever drinks the water I gave him will never get thirsty. Remember that you are loved and that you are blessed, that even nature could speak on behalf of Christ. This is AJ Galvez for Edge of Wonders, Panimbaya sa Kabuntagon World. Moni ang importante kayo nga mabot sa atong kinabuhi. Ang birthday, dirita sa birthday bulletin. Okay, atong tanawan na atong mga birthday celebrants for this week. Happy birthday to from your Panimbaya sa Kabuntagon World family. Yes, daghang kay salamat sa nag-birthday. Kano sa amin ninyo panahon sa inyong mga balay. So, manganta na ta. Yes. Okay, one, two, ready? Happy birthday to you. Happy birthday. Pero minangaranan si mga balay mga paglaon, di ba? Alright. Okay, subli atong i-welcome sa set si Pastor Ricardo Aces. Doon na siya yung mga pasalamatang mga personalidad. Atong hihatag sa kaniya ang higayon. Pastor. Well, mayong buntag, among ginatuno lamong pagpasalamat sa tanan nato nga mga nagasuporta ilabi na sa dekorasyon. Kay mao gini na kanindot ba? Si Mr. and Mrs. Elmer Garciano o si ang nangunay gyud ani katong usag gyud nga si Mr. Levine. Okay. Pero ginamanduan sa atong of course Ma'am Leia Salarda. O mao gani siya nagmaniyo. Labaw sa tanan sa mga kaigsuonan sa lain-lain nga simbahan nga ning dulot sa kadakaon para sa inyo mga bisita. Salamat. Ug ang host diri nga ang seaside members nga naaras palibot nagtikaw-tikaw, nagalantaw unsay mahimo. So salamat kayo sa mga kaigsuonan diri sa Seaside Church. Salamat po kayo, Pastor Bong, no? Si Sir Espinido and Ma'am Espinido. Yes, So thank you so much. last Friday. Thank you so much kayo. Na sila sa audience. Thank you so much, ma'am. Og sa imo Pastor, og sukdo na nga mong kalipay sa imong Yes. pagpaanhin namo. Dili gyud na maabot sa langit. Musubra pa.
Ganong dili paabot. Kay drone pa man. Murag drone. Oh. Daghang kay salamat pastor sa imong paghatag ug panahon namo. So, aniya kita karon sa ato nga mga greetings. Yes. Yes, sugod ko. Maayong buntag diha kaninyo mga kapaglawom sa studio. Og sa tanan naminaw ilabi na gyud sa harana sa kabuntagon nga maoy gapukaw sa atong katulgon. Aniya na karon nagtan-aw ang og naminaw kami kaninyo kay ang mga awit sa na inyong kidalit makawala sa akong kagool og makapukaw sa atong nakatulog nga tagipusoon. Unsay tagipusoon? From Romy Great Grate Nisha Linaon Kaumayan Negros Occidental. Good Hello sa Taga Negros. Mga kapaglaom, greet na ko ang Tabores family diri sa Mangagoy, Bislig City na always nagtanaw sa inyong programa sa Hope Channel. God bless kapaglaom from June Juanico. Mayong buntag sa tanan, greet na ko akong mama, papa, Lopez family, Almano family, kay Jojo, kay Laila, og sa akong mister nga nanonood sa Rana from Norlin, Malinaw, Amoges, Kalawag, Taytay, Palawan. Gusto po na ako panibayaon si Brother Benji Ingalia. Maayong buntag. Yes, but before I forget, no, gusto po na mo pasalamaton din na to ang mga administrators sa South Philippine Union Conference nga nagtugot na to nga mulakaw diri sa Leyte nga mo bisita diri sa atong mga Leyteanon. Yes. Thank you kayo. Okay, Alright, so here's another greetings. Gina-greet din ako ang De La Cruz Borders ug Happy Sabbath, especially kay Kuya Jed Roque from MVA. Another greetings, Happy Sabbath, harana sa Kabuntagon. Pakigreet ko, Happy Sabbath sa mga kaigsunan diri. Greetings from Barcelona SDA Church. And Happy Sabbath, my brothers and sisters of Payao SDA Church, Poblacion Payao, Zamboanga, Sibugay, from Junicio Almodal and family. And I would like to also greet mga students ng OSDA Academy and also fellow teachers. Mubalik ralay ko dihay mo kabalaka. Yung 3 days ko wala nakatong skulahan. Sa pagpadayon, no? Good morning. Greet ko Happy Sabbath, Lipitan o Rosales family diri sa Romblon o Placer Masbate from Chris Lipitan. Maayong buntag sa inyo, Pisabat. Ganahan jud ko sa mga music nga inyo gipa-play karon. Paki-greet ko sa ako family diha sa Kapatagan. From Robert Besa of San Fernando. And Impasugong Church, good morning. Yes, og ako pasalamatan ng atong mga correspondent abroad. Thank you kayo sa inyong padayunon kapag support sa atong panibaya sa Kabuntagon. Charm Andrew, lovely. O kinsa pa dito sa Thailand, Team USA. Thank you kayo sa inyong pag-support. O kang Ma'am Espinido o kang Sir, thank you jud kaayo nga nakaadto mi sa inyong Kalanggaman Island. Nga si Bing di gusto pa nga mobalik dito. Pero sa sunod Bing magdana tag-ID. Magdana tag-ID sunod. So, Pastor Bong, napakaidugang greetings. Ako din greet Happy Sabbath ang GMX nga magsigiginig uban-uban baboy puas sa mga tumbuluhaton na mga singers. O ang mga kauban na ko nga mga pastors karon kay nagpaabot gyud. Mapisuhan gyud ta kundi sila mag-greet sa mga district leaders, sa atong administrator sa EVC. Daghang salamat og sa akong asawa og sa akong duha ka anak si Elise ug si Simon. Ayo-ayo Simon, paayo sila nat magkita taon niya diri sa simbahan. Yes, og mga kapaglaom, atangin ninyo atong mga segment sa panibaya kay nag-partner Minister Espinido sa Bible Beats. Og ni Pastor Bong, atangan ninyo na mga kapaglaom. Yes, so nga greetings. Good morning po sa lahat na nanood sa Timburan Church, Taytay, Palawan, sa Taurus family, Gascon family, Soronon family, kay Renan, kay Junjun Ruel, sa lahat po nagluto ng kanilang pangpatlak ngayong araw. Happy Sabbath po sa lahat, lalo na sa programa na to. Watching po at pagpalain po tayo ng Panginoon. Ang nagbati po ay si Enril Gascon. Salamat. Yes, o ang atong mga viewers karon aniya nagtanaw, live viewers atong tanawon direct. Kaway mga kapatid. Bye-bye, kaway mo sa inyong mga kamot. Yes, thank you kayo sa inyong pagsunod nato. Salamat sa mainito inyong pagdawat sa Thank you sa pag-support sa ato ang Hope Channel South o sa atong programa sa Hope Channel. Go! Mga kapaglaom, special gid kayo atong episode karon og dako kayo mong pasalamat sa mga tao nga nitugot nga mapahigayon ni siya nga episode. Og labaw sa tanan, pasalamatan nato ang Ginoo. Makita-kita ta sunod Sabado mga kapaglaom. Atong ang kunon ang grasya og himaya nga sa langit kanato gigas. Ako pasalamatan ang atong station manager Sir Janster Kalibod og sa atong nga team sa Panimbaya nga naghago pagayo pag-anhi diri pagsakay sa unsa to da
Sakay pambot. So mga kapaglaong batiyaw kipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tubaran o daghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panghibaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath! See you! Happy Sabbath!